for today's video mga idol. Nana po diri sa akong pagkumangkon mga idol kay birthday. Gi-request big paluto. As parinjo oh, parinjo. Ay, luso ka luto na na. Kapit na. So, Muna hiniwa sa kanilo. patidag ko mga idol. Oh, kasi tabi lang po sa hindi ko makain ng karne ha. Sa mga idol oh. Na. Asa pa rin upaw dai? Tos kusina ga at kining kuan. So mga idol oh. Request mig luto mga idol, birthday. So ato na ko pa rin upaw. Upaw dito. As kusina? Taas kusina. Dito? Kusay gibuhat niya na. Pre? Paul. Oh pre. Pre? Wala mo dire? Ha? Otra? Oh pre. Ada asa diri mga idol oh. Ga. Ada mga mga idol. Otra. Summa ka na. Uy, pre ka dito pre. Summa dito. Birthday pre ba? Ha? Ngaon taron? Bislas mo katay. Saya katay. Katay. Ngaon taron? So mga idol, balikan sa nako diri mga idol ha kay o ba mga idol? Bislas mo katay. Oh, gi-request mi mga idol palutuon mi. Ay birthday daw. So luto po sa idol nyo, kaon taron ah. Libre na panihapon ni pre. Tao na niya ba? Oo aton sa ko pa rin jud re. Oh. Ano busog ka di ka ganahan kaon. Di na ko ganahan mo sa busog ko. Sobrang sarap. Sobrang sarap mga idol. Tahu mga idol. Maliit yung luwag natin. Maliit, Yung malaki. maliit din yung panandok. Panandok. Mga idol. Op, tama na pa rin Jo. Oh. Ayo. Ayo. Mainit. Takbo ba natin? Takpan mo. Ha? Takipan mo. Balikan ko na mamaya na. Okay. Takbo ba natin? So mga idol, thank you for watching mga idol ha. Salamat kayo. Kain ta karon mga taton mga idol. Panihapon na ni.